ko to sugod na kagbiya sa mua. Imong anak nakadawat og ngit-ngit nga kagmaon. Mauna ni anak ni Mr. Lim. Kapangit. Gilo mo, maniida ta. Problema? Baka nagunaw na sa mua sukan imo ming ibiyaan. Girl, Gusto na ilem, di na ko. say di na ka. Di na lagi ko, adyo na pamugas. Abi ba nakog-dawat na nimo ang tanan? Nakakita mong kaon siya ng hitabo, di ba? Wala man ako gitago sa imo ha. O, lagi nakita, lagi na hutanan. Pero ilem, tao raman ko. Di sa tanang panahon, kaya ka nang sabton. Pero baby girl, wala na ba yung second chance? Ang ngayon pa baka hatagag second chance? Oye, ginawa. Ginawa. Mawad ang tagkas. Sakit ka sa tagkad. Kira, relax ra. Pamagyan na to ni. Nak, say mama. Papa. No, say mama, not papa. Papa Abdul. Ay! Hindi mo tak. Nak, last nak me. Say mama. Dali na kayo na kasabot. Mimi. Na, kailangan niyo makalito og mama. Dali naman kayo na. Maot ka. Nak, mama rin litikon, naglisod ka. Pero pagpasawayan, pati hawda. Salaga ni Mr. Limba. Sayahan naliwat ang bata. Kaya kung giyatiman namin sa bata, di ni mahulog sa duyan. Nak, paminaw. Mubalos ta. Dili na magpaalas. Pangitao natin mong papa. Papa. Sige, kaon! Unya ka na, be! Gusto ko, mami! Grabe naman katsingoy! Bago na tayo magkaon! Gusto naman, tagal na ako sa amin! Grabing babaa, liwat sa papa! Sige na, tara na! Mas kakal pa dito, ah! Gusto na ko mahilo na ilim. Di ko ganahan aning gubot. Girl, magkagubot atong kinabuhi kong biyaan ko nimo. Padal niya! Mami! Samahan sa baka po di mo, oy! Load ka! Unsa? Ikaw ka bastos ka mata ka! Liwat ka si mga man! Kita ka ng amahan ni mo, Cheng? Buang kayo na sa sako sa una. Nag-ingon alipad mo! Labaw pa sa 69! Di ba ka mabuo pag Ew, yak! Magani ni patol po si daddy sa imo, ano? Pero ilim, sakit na lagi ka. Apo ba'y masakit sa kong gibati, baby girl? Sakit na lagi ka. Kung pasakit tayo ng baby girl, no, masakit akong gibati! Di ini mo kita makan. Kadyo! Ay, sorry, abi mo muna ko kung sa'y sakit ko. Hoy, Mr. Lim, nagusa mo diha? Hoy, Mr. Lim! Dugay pa mo diha? Ay, pagbuot grabuti na Maria, kaya amuan ng YouTube channel. Hoy, di ni mabuoy mo story kung wala mi. Ano ba pag naanakan mo na sa dyan ni mo? Pasensya na dyan kayo, baby girl, kaya ng mga panahon na, murag nakainom ko. Kabulok ka na, ning patol mo papasako, kay ako ang pinakagwapa sa among barangay. Sana Wow. Ayaw pag-una. Ako mag-una ka mama ko. Kakilate, ang gwapa ka. Ano ko, mami? Sabo ka ba? Amuhan yung drama. Hala, buti na Marie. Huwag nyo kami nasumbabaro. Ambisyosa kay ka. Nana po ng mga pangit. Syara. Ay, kay dikit sa kuha na kay murag agad ang gidatagnaw. Kung gwapa pa ka, nganong naman kay anak ka pangit. Ano, ito buntis ko? Siguro i-stalk sa imo ha. Ang pangit yun ka, mami. Tanawa, pati mong anak, kabalo siya nga pangit ka. Maot pug ka. Baba mo. Oy, Tuana, it's a time! Bibigyan, ayun ang kasabog, bibigyan. Unsa may dapat akong buhaton? Unsa may gusto nimo para mawala ang imong kasakit? Kagubot ka na sa imong nahuna. Pero manggod, iladyo-radyo ko ni mo atong duha. Nalipay na ko. Baby girl, kung mao man na ang imong ikalipay,
Uban ko. Mga tutag highway ta para mas layo ta diri. Papa! Na? Nakalito kang papa? Alam? Linda Poker. Pag makitaan duty ka, magbasa akong pante. Tata, I miss you. Wala ka, Elem? Gwapo unta kaya akong kinabuhi. Kinira na kadaon. Nanapod na sila. Ay, ako na anak. Ay, ginoo ko, kapangit! Tambang! Pero kapangit si mga anak. Elem, di ba ako yung magkipili? Di ba ako man, Elem? Papa! Elem, bis ka ng libog na kuha nga episode. Love kay tika. Wala ba diha? Bida-bida. Wa ko nang inahanglan si mong gugma. Linda Poker. Ako na Elem. Love pati ka. Wala ka. Kabadyakan ni karon. Buo na akong desisyon. Wa ko'y piliyo rin yung duha. Ito na sa mama. Ako yun ba? Di na kadawat. Mupati mag-bigay. Ikaw magulin niya poker ba? Ni kalit na kakabot. Kaminta piliyon ni Elem. So ako may nagsusurang karon? Nga ako may una na anakan? Arang bata oh. Mo na di ka piliyon ni Elem kay pangit kay kag bata. O dawat ang mga pangit ni siya. Pangit ang ka. Pinakapangit na gid siya. Sabi mo, pangit ko mo. Oh no! Manas pa ka man! Di ka na, di pag-away mo ka na sa bagay. Sabi mo pangit Tara na, bibigyan, manlakaw na ta. Asa man to? Dadunti ka, manlakaw ta sa Bali, Indonesia. Tara. Dili nyo kakatingog. Bau apa lupa ba oy? Ning balik si Linda Walker kay Mr. Lem, mausab si Butina Marie. Apan walay gipili si Mr. Lem bisan usa kanila. Ug nagplano inon silang duha ni Baby Girl nga magbakasyon sa Indonesia. Unsa kay kinutuban ni ning atong sugilan at tangi sa sunod nga gayon. Linda Walker.